Mga higala, igawas kini nga ligid. Dili putlon ang ligid, dili gabson ang kawayan, imo kining igawas. O, di ayo sa kagatos nga imong gante. Ato daw ng suwayan. Musuway ka. Ato daw ng prubaran. Oy, sigurado ka ha? Way ti kasay. Imo gani ka nang mabuhat. Hala, ani ang kwarta, imo kini. Sa importante, imo nang pagawson. Sige, mas maayo ini. Apustahan na ita. Imo yun siya pagkauson. Ha? Paminaw. O, dili ni mo putlon. Ha? Sige, maayo ini. Pustahan na lang ta. Inga din ang imong kwarta. Ang maayo ana, pagunitan na to sa uban. Kaya diskumpyado mo ko sa imo. La, gunitin na Procopio. Paminaw Procopio. Og dili gani na niya magawas ang ligid. Ayaw ihatag sa iyang kwarta ha. Sige daw, ato daw ni baugon o mulusot ba ni dire. Sa, Sorry dad lang. Oo, tanawan niyo mga bata. Nagsige pagpinsar ang amaw. Ang maayo ini bay ikaw. Ikaw pagawas ana. bitaw ba Oh, sige, basta kay pustaan na ita. Sige, hindi pa kayo kwarta oh. Ako ni pagawson ha. Tanaw mo ha, ako ni Pagawson pagawson ko ko na. na. Pagawson ko ni. Dili potlon. Ako ni pagawson. Ha? Ako rasyonan ni. Rikiternam domini rikitim pasi ergom pactum sodium kalibang mogdagom. Mugawas na ni. Atras ka atras. Bantay mo ha, ayaw mong pamilo. Ha? Ayaw. No. Oh, sige, gawas na.